Maing buntag tanan, sumuod din yung panghitabo diri sa mua sa pagsugat sa bago ng tuig. Samtang sayo pa, naghimo na mag-dessert para unyang gabi eh. Syempre, dili lang dessert among gigama din ha, kundi kaluto san mi o ginagmay nga sudan. Amo dyan giuna o gama ning mango float kay syempre kuti kaayo ni gamon. Murag lami-lami among mango float karon kay daghan kayong mangga di parehas ning aging pista diri sa mua nga kuwang-kuwang kaayo og mangga. Og sa dihang nahutdan nagreham sa mga mall, so ang gibuhat nato kay na may utok kamay Ace na lang atong gamiton para gamon og mango float. Kay og pati ning Ace nga biskwit na hurot, mapariha jud ta atong na-viral sa Facebook nga Skyflex gamit sa mango float. May gani di mo gamit ni mga tawo og Ace biskwit para sa mango float. By the way, kani ding videoha is pag December 31 ra ni karon pa nako na edit. Basi na poy mo react nga nganong karon pag i-upload nga nilabay na maang New Year. By the way, Happy New Year di sa tanan. Ang wish nako this year bring us even closer, fill our hearts with love and bring endless blessings to our home. Wishing you all a joyful and peaceful 2025. I'm so grateful for each one of you and I can't wait to see what this new year brings for us. As we goodbye to 2024, I just want to remind you all how much I love you, especially to my family. May 2025 brings us happiness, good health, and memories to cherish forever. So wala man jud tayo ngayon po karong 2025 kundi ang malipayong pamilya o unta, wala na yung mga tao nga hilabtanon sa kinabuhi sa laing tao. Hinaot Lord nga karong tuiga, daghang blessings nga maabot namo. Hinaot Lord nga this is the best year nga walay kasakit nga maagian namo. Daghan mamig sala nimo Lord, unta imo ming bantayan kanunay ug tagaan og maayong panglawas. Bitaw, anang time is andam nami sa ang pagmangkon ug pangdokdok kay lagi hapit na 12 in the midnight. Nag-research yun diha sa Google og New Year countdown kay para ani ka 12 matimingan sad namo ini dukdok. So pagka 1 AM ana ni anhin nami sa musilingan kay makig-party sa nila para sa tagbo sa 2025. Basta yung lingawa sa mga bata kay wala man kuno sila kwarta, di manaygon kuno sila dinhi. Ang tagbay man sa niingon nga panaygon mo kay para makakwarta mo labo na pa koy ihog. Maunang ang mga bata kunuhay naning kamot og kanta kay para lagi makasapi kay sayang po makapalit na nag mga duaan. Kani pus agaw apil-apil pug kanta kay aron na ako no po si mapalit og red horse. Basta yung lipayas mga bata pagduhol na sa kwarta. Bahala na nagkamali-mali nag-lyrics ang kanta basta kay makasapi. Diri ra ko taman oy, once again Happy New Year sa tanan. Salamat sa paglantaw sa akong video. Please follow my FB page. Bye bye.